Kailan ako maghihintay na para bang wala nagpapalit. Nasaan ka man? LOL! What's up mga Hitsuraan, mga Choy, mga Chay? Welcome back to Hitsuraan ko sa YouTube channel, guys! Oh, it's been days since I've arrived here in my place, in my hometown. Sabay sa Manila. So today, guys, manglaag mi mga ligo mig dagat sa sa loon nata sa basta. So ubanin niyo guys. Tara. Enjoy. So guys, ang among gikontang kasakyanan wala pa niabot no nya 7:30 ang sabot. Wala niabot ang sakyanan, so paabot sa mig kadiyot kay murag pakyas ta ni da. Unsa na oras? Filipino time gani. So guys, kanang mao lagi to guys, ang sakyanan namo wala matarong og sabot, kinahanglan pagpaluapan. Hoy, mahubog ang punaron. Hubog na ba ng buong? Paluok. Ni gagawin ako na so, ang pinakagwapo dia. Nga nay uyab nga secret nila. Ayaw yun. What? Samanta ron sir. Ang padong lagi ta mga ligo ron sa sandingan lagi. Dinot pud noon. Dandala lagi bagsay sulod. Haplas. So, tara guys. So, guys, gamay ra kami manakay no nya. Tawo sa kinan dako kaya mo. Siya sigo ko sa kuan barangayan. Magdatag daanan. Ang sa mo istorya tay. Gwapo lagi karon. Gwapo wilay. Dala gwapo. So mo na masakyan guys sa og dump truck. Hinay. Pwede man exportan yan. Basketan? Wala asa di taron dai. Kaligo ta sandingan. LOL. So mang-recruit pa mi guys, kay dagan bagay ka. Dagan bagay space. Mang-recruit sa amin. Ila dito mas akong mga igagaday kasin. Ay, sige ka ulo. Sige, usa. Hey, Sunshine. Sunshine Cruz. Follow me sa Instagram ka, May Gambe. Please don't forget to subscribe. So, tara. Yo, what is up guys? So, naabot na medre sa Isladi. Sandingan. So, namin sa Isladi. Follow me on Twitch. Follow him on Friendster. Tara, let's go. Kailan ako maghihintay na para bang wala nagpapalit. Nasaan ka man? Sunod na ta guys. Sunod kayong dagat ron guys kay taob. Guys, wala pa may amo guys. Paabot sa may sa amo. Pas mo guys, pas mo. Yo bro, what's up bro? Hold up. Nana naman ka. Ayon bro.
Kuan ka ba? Guys, nangita ko kalibangan, kisakit yung tiyan. Gag. Buwang, nakarecord no? Oh. Lintik na pag-ibig. Nananaw na yan. Langoy, layo. Di ba rin? Langoy, interview natin sa Langoy. Balanghoy Brothers. Langoy brothers eh. Pagkuha ka ng mic. Kuha, mic tila. Ay, Langoy. Pag-mic ko. Muntag mic ka na. Nata karon sa Sandingay Island. Natay usa ka barkada. Gwapo kayo nga. Kuan para sa atong vlog karon. Unsa may first impression nimo pagkakita nimo Sa sa dagat. Gwapo kayong dagat. atong reaction nimo? abutan It was at this moment that he knew. He fucked up. karon. Sa nindot trap? Nindot trap lang ay. Pindot og Sa nindot trap? ani ta karon sa mga atong mga So, igagaw. hi guys! Nya na, interviewon pa ka na mo. Pagkakita nyo, unsa may first impression nyo sa atong Second isla? impression. Second impression. Kasam de ka? Taga Sagbayan. Kumusta yung mga love life? Dapat ay Kumusta ang biyahe sa atong kuan? Di karga. Bakit kayo mo drive? Adja? Adja, comment naman sa doon. Buti kayo mo sa doon. Yes. Atong interview. Kumusta naman nimong tiyan karon? Murag Sa tinudan na iwa jugos condition. ayaw doktor. Buhaga igit. Atong interview ni usa ka pro sa ML player. Member sa Aiter. Either Aslas. Kumusta naman inyong kuan ron group sa ang ML? Okay kayo? Crank down. Isa yung kawan. Ang tournament okay kayo? Okay. Pila na yun na... Hindi may sakuan overclocker. Pila na sweldo ni mo ron kay Kuan pa sa pinuwa na mo ron mga 3 million pa dawat. Salamat kayo. Salamat kayo. Pro dito sa ML guys. number 1 Gusyon. Yeah. Mag-CR ko no siya atong tabangan ni Atong tabangan dito siya. Paborito sa mga baga. Ikaw na dong. Ikaw na. Alay na to eh. salamat sa akong sponsor si Itsuray Uncle Lisaw. Hello, kisa na. Kayo Koyag ta na, ligo tag dagat na. Bye-bye. So guys, mo din akong anak today guys no. So tara. Let's go, maligo na ta. Hinay lang good. Kamang lang. Tandingan guys. Gwapo kayo lang isla dre guys. Nag-gis lang. So, mag-cottage diha lang mo.
having fun here in Sindang. Sandingan. Like and subscribe to Teacher Uncle sa YouTube channel. Please like and Don't forget to hit that like and subscribe button and hit that bell on the bottom right for all the notifications. Yeah. And make sure to follow my social media on Twitter, Facebook for all updates, giveaways, and Sanang gusto na may sabi guys yan. Yo, what is up guys? We're back again. So nakaligo na may gamay lang. Mga bata, kiat kayo. Ligog dagat. Ikaw, ligog dagat dito ko. Pesa. Nadi isda dito. Dagat ko di. Are din na diha sir. Okay na. Uling pa gani re. Unsa man yung isda, ma'am? Bulinaw taon eh. Unsa man kilawon ni nato kanya? Ilaw. Akin ni. Niya sa ito mo ginamuman. Ganito sa Medre guys kay gutom kayong mga tao na. A few inches later. Yo guys, so manami sa mo ang ligo-ligo. Ang ulit namin, init na kayo. Pagtong tani. Hugot sabi. Sporting paita. Kasamat nag. Ug may gugma ka sa usa ka bae na dili ka gusto niya. Ulit ta. Ano tayo na? Itom na kayo. Ano na kay Biodre? Ano man? Mana Adira, pwede mo tamo ana da. Ano sa mga Biodre? Kay murag nindot ang Biodre da. Nasla bridge dire ka maginagmay. Ilan tamo lahos dito? Layo na kayo. Kulang pa renovation. Sunod balik na to dire guys, basig gwapo na kayo dire. Ito na multi-cup. Ha? So manguli na mi guys. Amo i-close dire. Gaw, atong i-close na dire ang vlog gaw. So that's it for me guys. I hope you guys enjoyed this video and please don't forget to like, comment, share and subscribe to Teacher Uncle sa YouTube channel. And with that being said, thank you master. Signing off. Peace. Bye bye. Ooh.